and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Naibong si Melodian, gikasulti niya si Michael sa cellphone. Nga murag, wa kini sa iyang kaugalingon. Ingon man ang iyang apuhan, nga si Obita, gibati usa og kay buong niini. Gisultihan ni Obita si Estela, bahin sa gipanulti ni Michael, apan kini, wa yung hatagi pagtagad ni Estela. Nakita kini sa hamtong lalaki, si Michael, nga naglingkod sa gawas o nakiksulti siya niini. Og sama sa gihapon, mo'y namatikdan sa tiguang, nga murag, wa sa iyang kaugalingon si Michael. Gikuyugan niya kini aron pagsuta sa gisulti ni ini nga may gipatay nga babae nga iyang nasaksihan nga gi-rape kini apan way patay nga babae nga iyang nakita. Diha to, diha. Ginugo siya. Duha sila. Bao ba? Nakasaksi ka? Oh, nagkasaksi ko nung. Uy, nga nung waman mo ipahibaw na yung pulis. Nadlo ko. Kikuyawan ko. Kriminal sila. Rapist. Muna'y nakipuhat ka, baba. Kirip nila nga kong inahan. Murag wa siya sa iyang kaugalingon. May sakit niya tingali ng mata. Kung karoon lang musugmat ang iyang sakit. Mao tingali. Nung, hindi na ko din eh. Hindi na ko mupuyo din eh. Ha? Uy, kano ko si bayad ni mo dong? Ay, kung dong, o sabat, kung gusto ka, wag sulti tas nag-atiman na yung baya, ha? Ang yun na to nga, kuhaon lang itong gibayad mo niya, ha? Pero dong, ambot ko, kanus apato siya bubalik, itag sa naman itong mapakita ito tawhada din eh. Kay, gisulan na siya sa pag-atiman na yung baya. Kay ang tag-iya yun ini, doming lang iyaw slaing na sud. Ayan na, tanga. Kuyugi ko sa kwarto dong. Ha? Kuhaon, saman, kuyugi ko dong, tanga. Sige, Nay. Ako la'y kuyugis kwarto, Nay. Kuhaon ko ang akong bakbak. Hubani ko. Nahadlo ko. To ang akong mga notes dito og pila ka ilisan. Basin og ako'y pasangilan sa kamatayon sa babae. Nahadlo ko, Nay. Nahadlok na kayo siya, ha? Nung siya ba na Nung sige, ubani ko kuha sa kumbutang. Ubani ko nung. Sige dong. Ayaw kahadlok dong. Nung siya ka ba? Huwag mo pasangil ni mo kay uwa man tayo nakitang patay. Huwag garip. Ay, sige tingali kag tanaw mga salida nga lugos-lugos, no? Huwag gipatay. Mo tingali. Diba? Nahala, sige, dali. Og ako ray mo kuha sa imong butang. Ayaw kahadlok, ha? Nausa ka mo, nagkurog man ka, ay. Sige nung. Dali. Sunod lang na ko. O gayo kahadlok. Salamat nung. Salamat. Ay, tinud-anay giday ning imong giingon dong. Nga dili ni ka mo puyo, ha? Di na ka mo padayog puyo din, he? Dili na. Sige, arin ako. Salamat nung. Arin ako lang. Sige nung. Daw, kaniyot lang! Michael! Ay, pisutoy mo nagbiya o sa iya gitsura. Tinood yun ginahadlok siya. Pero magoy nakitang babaeng kipatay. Wag yun. Uy, kanugong bata kung may sakit man, kanugong si Michael. Kung mabalik itong gihatagan niya sa kwarta, agig bayad sa pagpuyo unta niya. Kuhaon ko na ako. Kana kung mapakita man. Pasabton ko siya nga, ibalik ko kang Michael ang kwarta. Pagkita, magid mi dito sa eskwelahan kong bata. Ay, nga magkakalit man kayo nga, mautoy ang ipakitang lihok ni Michael. Unsa kayang sakit? Siguro kang may nakabatikot sa atong pagpiya dito. O pagdana to sa baway. Wa lagi.
Di makamutuo na ako eh. Ako na guni. Limpyo ko itong ibuhat. Mingaw ka dito. Huwag tao itong baya. Gibiyahan na ditong baya sa giya. Gibati ba yung kasol? Pero gwa pa lang maging narte itong babayana. Di malunta akong may naiya ka to ba? Bitaw lagi, gara masab. Mapresyo pa man. Dili pokpok. Di na ta magkisgot na. Nakita gitu. Ang importante nga, luwas na ta. Ya. Bugbog na tapas. Oh, Uli na ko. Ha? Baru sa mo. ano naman? Sa kabuhan tang di magkita o na ha. Akong waswit sa ako to. Uy, minyo di kang buang nga ka. Tipon-tipon na ko. Libin ba? Sige, laylo na ko ron. Sipas. Anatanda ang iyang phone. Kapila na ko manawag. Nag-text sad ko. Why reply? Nga naman, Michael. Ay, kulbaan hinoong ko da. Mile, day. Di ako sa kwarto, ma. Nangandap ko para sa eskwela. Oh, sabi ko ba wa kay klase ron. Ay, naaoy. Oh, Ready naman gani ko, ma. oh. Paabot ako dito sa eskwelahan, ha? Nga naman, moderate ko kuli unya ra ba? Huwata lang ko. Misaad bayatan ni Mr. Samonte, ang papa ni Rafi nga muduaw tas iyang anak. Mo check out na kuno sila, uy. Kay gusto nang muuli si Rafi. Mapito to yung gisulti silang helper, sinang imiyat. O si Sir Edo mismo. Mo po'y gisulti. Mugawas na sila, ma. Di na kinahanglan nga muduaw ka pa nila. Oh, adto lang ta mo bisita sa ilaha. Naunsa man ka uy. Wa ko'y number ni Rafi. Ug lain sa kayo nahunaon nga, ikaw nga akong inahin. Mo'y nagpakita og dakong gusto sa mga samonte. Labi na ni Rafi. Ayaw gud anak, ma. Di na maayo. O sa may maayo para nimo, ha, Emily? Katong Michael, ha? Ato siya? Oh, gamitan ng utok nimo, ha? Layo ra kaayo tong Michael ni Rafi. Layo ra gyud kaayo. Mao nga pakitai gyud og maayong pagtagad si Rafi. Ha, Emily? Ato na ko maoy. Gaya kong sinsayubi para pliti. Kon ka muna unya si Rafi, kuhaon ka nag-auto din he. Og ihatod pa gyud. Ambot ni mo maoy. Ato na ko ma. Ay, plete ni mo! Ay! Psst, hoy, Emily! Plete ni mo! Hoy! na lang na uy. Ha? Ang sami bata ah. Gaga. Gagang anak ka. Pero, dili ko gyud siya tugutan nga makigsuod pagbalik ni adtong Michael. Hinoon. Murag, wa naman siya maghisgot ni adtong animal. Oh, naglikay na gyud tingali ang akong anak. Pero dili sad ko mo kumpiyansa. Maoy akong gusto nga si Rafi gyud ang makaangkon niya. Huwag ko siya makita. Absent ka, ha? Uy, wala na ba ko'y load? Wala na ko'y time magpa-load. Unyat na lang ko manawag niya. Day! Ay, Day! Nong! Kadiyot lagi day ha? Kadiyot Ikaw manggudi ay na may tuyo ka? ko din day. Kadiyot. Day gipalit ga tindi si Kuan, Dong Michael. Ito pa ko sa itong adlaw, oy. Gipaghatag ko gani ang uban sa mga bata. Pero gabin lang ito ka. Para imo. Dawata. Ay, gipanghatag na lang tanan ni mo tanan, Noy. Tos mga bata. Yaka ng supra, dihat na lang na ni mo. Ay, gabin lang ito ka. Pila ka buok. Huwag na chocolate ha. Ay, sige. Ambil na lang na, Pi. Salamat nung ha. Eh, Nung tuod ay ba, wa mo magkita ron si Michael? wa. Tingaligwa pa buabot. Unya ti pa tingali siyang klase. Dili, uy. Parehas big time sa among klase sa buntag. Nung kung makitaan mo siya, palihog kong ingon niya ha nga, nag-miss call ko niya. Kadagkanak yun, nag-text pagit ko. Ingna nga nung wa siya mo reply. Hinday. Ayaw na lang, oy. Ha? Nga naman ay nung. Kasi ayaw na lang. Nga na di ay nung. Sige, Hinday. Magkita gani, may sultihan ako nga ni ate na. Huwag nangita ka na.
palihog nung ha. Kapila na ko manawag niya. Unattended niya ang cellphone. Ah, nung time na ako. Sige ha, alis ako nung. Ay, daw siya ba niya, ay. Adilag na konsultihan sa akong matikdan ni Dong Michael nga may lihok o sinultihan ni nga magkapahibong. Ay, wala pa din siya mo abot. Hain karon ang akong apo. Kitugtad ko siya nga mubiyaw na din aron magmalinaw ng iyang inahan. Si Estela murag walang yun niya. Way kahingawa, kabalaka. Wa tanan. Kaluoy ni Michael. Makaluluoy kaayo siya. Ay, may miabli sa gate. Kinsa man. Si Michael. Ay, Dong, salamat kay bibalik ka. Dali. Ito si mama mo sa iyang kwarto. Lahos na lang sa kwarto mo. Adto ta magsulti. Dali, Dong. Wala ka mo eskwela ron. Pero sige na lang. Kay dalipay ko nga ni Aka. Mibalik ka din sa ato. Gigotom ka no. Ay magkuha ko og pagkaon mo ha. Din ilang kaon sa kwarto mo. Wa ko gutumala. Labadag ako mo. Ay magkuha kog tambal ha. Ito mar nagtambal para mamaayo ka. Unya sudli og pagkaon imong tiyan. Kay mo tumar man kag tambal. Ayaw ko biyay na. Dinilang ka. Dong, unsa man may kibati ka? Napakuhan ko ning nakita ron ako nimo. Kadyon kay magkuha kog tambal. Dinilang ka kay mo balik dayon ko. Si Mama Lula. Ayaw ka hadlok sa inahan mo. Ako na'y makikatubang niya kung kasabaan ka. Kinahanglang masumpo ng iyang gibuhatan nimo. Giantos ko lang ang batasan ana niya apo. Pero karon atubangon ko na gyud na siya. Naluoy ko ni Mama. Naluoy ko siya nitabo niya. Grabe. Salbahe sila, Lula. Yun na, Salbahe Rakot. sila. Sa man nagkipanulti mo, apo? Nga naman ka dong Michael. Luoy niya. Luoy kayo. Michael, nga naman ka dong? Naunsa man ka? Murag wakas ka o galingon mo. Ay, Dodod. Diyang nagsulti ka sa telepono, murag asap ko makasapot sa imong kisulti. Gusto ko matuog. Ikaapoy ko. Inuo ko. May gibati kiting pata. Magkuha ko tambalbi. O hiloton ko niya siya. Wagit si Michael. Nangutan ako siyang kauban, absent siya. May kipati kitingali. Pero anong unattended man iyang phone? Bisag reply, what yun? Ano ka? Napalaka ko inida. Nakatuog siya nga akong gihilot. Gilabdan giday ni so. Ay, makapaway na siya. Masagdan ko lang nga matug. Sirhan ko lang ning iyang kwarto. Dili ko lang iskutan si Estela nga niya si Michael. Layas! Layas! Kasi nga nagmapagtay sa kamata ka. Ikaw may hanukan ko sa akong kapungon! Ma! Ayaw, Ma! Ma'am, gusto na ma'am. Bukog na kaayo ang bata. Ayaw pagilabot. Bawa ni Niugdan ka ng anak sa demonyo. Panglayas mo! Ma! Luoy ka na ako, Ma! Huwag bisan ka man kaluoy nga ipabati ko kanimo. Ang imong kaliwat ang impuon! Ma'am, ayaw itawon iparong ako sa bata, ma'am! Ayaw itawon, ma'am! Yan na, nagkadugo ang uni, Michael! Ginoo ko, tingaling mamatay ng bata! Michael, dong! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!